So atong hintiman-an mga igsuon, ang unag yung butang nining pagkakontinto nato diha ni Kristo. Ang unahon pa nako paghatag diha ang titulo nini, no? Ang title sa atong wali karon mga igsuon, ang pagkakontinto diha lamang ni Kristo. Ginood ba? Amen ba? Diha ra gyud nato makit-an ang atong pagkakontinto, ang atong katagbawan, ang tanan, no? Subusa ang unang butang atong angay masaran mao nga ang pagkakontinto, ang katagbawan ato nang nakatunan. Dili na gikan nga gidala nato sa atong pagkatao dinhi sa kalibutan nga naana na nato nga kinaiya, no? Di ato ning nakatunan, dili kini usa ka butang nga dala sa imong pagkatao ning kalibutan na, dili kini usa ka kinaiya o personalidad, kini usa ka espirituhanon nga hiyas nga gitudlo kanato sa Dios. So sa ato pa kay gitudlo o gitudlo sa Dios, ato kining makatunan. So atong padayon ta. Sa atong pag-uswag sa atong pagtuon mga igsuon, atong makita gyud kun ang kinaiya, ang klase sa kinaiya ni Pablo, taliwala sa paglutos, sa kasakit o kalisdanan, usa ka maayo nga panag-ingnan ang iyang kinabuhi alang kanato. Sa iyang kahimtang, ang iyang Kristohanon nga paghamtong mao nakapasignati niya sa pipila gyud ka mga higayon ug sa kalisdanan nga iyahang gisagubang. Sa iyang kahimtang, ang iyang kalig-on mao usa ka lig-on nga pagtuo. Ang Dios misaad sa pag-atiman kaniya ug ang Dios kanunay mutuman sa iyang mga saad. Ingon mausab kanato mga igsuon. Ang Dios wala siya magpabaya o wala siya dili sa imo wala siya manumbaling, apan importante kayo niya ang iyang mga katawhan. Busa bisan unsa pa man ang atong masagubang mahagian, masinati nga mga kalisod, hinumdumi nga ang Dios anaa ra gayud sa inyong kiliran. Gipaabot ni Pablo ang pagtan-aw kung giunsa pagbuhat sa Dios ang iyang kinabuhi. Sama ka nato atong tan-awon giunsa ta paggam sa Ginoo, giunsa ta pagatiman sa Ginoo ang atong kinabuhi. Ug unsa may kapuslanan o katuyuan sa atong kinabuhi nganong ni aman ta dinhi ning kalibutan na, no? Nini nga tagana sa Dios kasi Pablo nakakaplag gyud og katagbawan. Sama usab kanato mga igsoon, adunay tagsa-tagsa nga gitagana ang Dios alang kanato. Nga haron makabaton gyud kita katagbawan sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na tungod kay ang Dios mahigugmaon ug ang Dios matinud-anon sa iyang mga saad. Di wala gina siya mausab mga igsoon, gikan pa kaniadto kun unsa ang Dios sa una o naghimo siya milagro sa una, maghimo usab nagmilagro karon ug sa umaabot. Dili gina, God never change. Og mohimo siya milagro, maghimo usab siya milagro because there are brethren also or people nga I've heard, no, mismo nga moingon sila gyud nga sa pagkakaroon dili na maghimo og milagro ang Ginoo. Well, there's a time na nihunong siya. Apan dili mo kinaiya sa Ginoo nga magtan-aw siya nga nakinanglan og milagro ang usa ka tawo iyang binuhat. Maghimo gid siya milagro. Ang problema lang kay depende na kung giunsa nato pagtan-aw o giunsay atong itawag niya na. Ug mingon ta nga sovereignty na sa Ginoo, o ikaw usay mo hang desisyon, unsay mo hang pagsabot, pero sa akong side, ang milagro nagapadayon hantod karon sa atong kinabuhi. So busa doon na tayo duha ka butang nga makatuna nato sa pagkakontento diha ni Kristo. Ang una, pagmalig-on pinaagi sa iyahang provision. So mao ni unang punto nato mga igsuon, no? Pagmalig-on pinaagi sa iyahang provision. Diha ta makakuha og kalig-on sa atoang kinabuhi, diha lamang ni Kristo pinaagi sa iyang provision nga iyang ihatag kanato. Unsa man nga provision? Ang provision nga ihatag kanato sa Ginoo dili lang material, dili lang alang sa physical, apan labaw sa tanan ang atong espirituhanon nga panginahanglan alang sa kahimayaan sa iyang ngalan. Ang ikaduha na, panlimbasog pinaagi sa iyang kusog. Unsa may gipasabot niini mga igsuon? Ang atong kinabuhi, ang atong relasyon diha sa Ginoo, dili lamang nga kutob lang diha sa relasyon. Apan dunay katuyuan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nga angay usad natong buhaton nga kinahanglan kita manglimbasog, apan dili ta angay mabalaka tungod kay ang atong pagpanglimbasog gamit ang kusog sa Dios, dili ang ato. So dili ta angay mabalaka niya na. So atong tan-aw ni ang una pagmalig-on pinaagi sa provision, no? Basahon nato ang Filipos 4:10 ngadto sa 13.
Nagaingon diha mga igsuon, nalipay ako pag-ayo diha sa Ginoo nga karon sa katapusan gibuhi ninyo ang inyong kahingawa alang kanako. Mao ni si Pablo. Tinuod nahangawa kamo kanako apan wala lamang kamo higayon sa pagpakita niini. Wala ko kini isulti tungod sa akong kawalad-on. Kay ako nakakaton man sa pagpahaom sa akong kaugalingon sa bisan unsang kahimtang akong nahimutangan. Nasayod ako unsa ang kakabus ug unsa ang kabuhong. Sa bisan unsa sa tanang pagkabutang na sinati nako ang pagkabusog ug ang pagkagutom, ang kabuhong ug kawalad-on. Mahimo nako ang tanang butang diha kaniya nga naglig-on kanako. So makita nato ang bersikulo 13 mga igsoon mo ay naglimin sa tanan nga kahimtang ni Pablo sa iyang kasinatian, sa iyang katagbawan, sa iyang desire, sa iyang pangandoy sa kinabuhi, sa iyang pagkabuhong luyo sa kakulangan. Dindi na to makita nga nisalig siya sa Dios kay maingon niya sa bersikulo 13, mahimo nako ang tanang butang diha kaniya nga naglig-on kanako. Common kaya nga bersikulo mga igsoon usay gihimo na gani ni nato nga mga sticker, no? I can do all things in Christ who strengthens me. Pero usahay mga igsoon kini maayo ni tungod kay pulong man ni sa Dios. Apan ang atong bantayan kun ato ning gamiton sa dili eksakto nga paggamit. Kay dili na gayud kita magiyahan ini tungod mahulog kini siya nga personal lang katuyuan nato kun ato ning buhaton sa dili sakto nga paggamit. Dinhi mapasalamaton si Pablo nga sa dihang human mahibalo sila ang taga Pilipos sa iyang pagabilanggo sa Roma, nadasig sila og nahimo kining iyang kahimtang karon nga panalangin ngadto sa taga Pilipos diin ang ilahang tubag nini ang pag-response nila mao ang pagdala og mga gasa og ilang gipadala si Epaprodito ang igsuon nila sa pagtuo nga maoy nagdasig og naglipay usab ni Pablo. So hinungdan ining tanan mga igsuon nga ang kalisod ni Pablo nakita nila nga nabilanggo siya. Wala mo gyud siya mahimo. Pero wala muhunong ang ebanghelyo sa iyang pagkabilanggo. Wala mahimong babag sa iyang katuyuan sa pagpangalagad sa Dios ang iyang pagkabilanggo. Tungod kay dunay mga igsuon nga naghimo usab niini. So makita nato sa bersikulo 10 ang iyang pahayag sa iyang pagpasalamat ningon siya nga nalipay ako pag-ayo sa Ginoo karon. So nalipay siya kaayo. Nga sa kadugayan nabanhaw ang inyong kabalaka alang kanako. So nagpadala kamo og tabang og nalipay ako pag-ayo sa katapusan sa inyong pagpadala niini kanako. So sa iyang pinulungan makita na nato nga taud-taon na gyud siya nga wala mabisitae sa mga kaigsuonan, no? Ang kamatuoran nga itong makita din mga igsuon, dili ni karon nga panahon nga pwede rata manawag sa unsa man ang mga courier? Lazada, no? Shopee, no? Dali ra kayo karon pero sa una walay sakyanan, lagyo kaayo 1,300 kilometers away ang ilang gilayon. So doon na magani tabang mga igsuon nga ilang ipadala. Mula na't ginag mga pila ka simana siguro o bulan magaha. Unya usa sa nga problema mga igsuon ngano nga taud-taud sad kining iglesia sa Pilipos mao ni usa sa iglesia nga kabos nga iglesia. So ang nahitabo nga ang ilahang igo ra nga income o nadawat nga bandi o kwarta sa ilahang iglesia basin og igo ra sa ilang mga panginahanglan. Sumaw nang milanat gayud og dugay-dugay una pa nakadawat si Pablo og hinabang. Kay nagtigom, ila pang gitigom nga igo gyud nga dili sad ay sakto-sakto sad nga iyang madala ni Epaphroditus ngadto ni Pablo aron pagtabang sa iyahang kahimtang, no? Sa Filipos 2:25-27 nag-ingon dinhi, giuna-una ko nga kinahanglan ipadala kaninyo si Epaprodito nga akong igsuon og isig ka magbubuhat og isig ka sundalo og inyong mensahero og tig-alagad alang sa akong mga panginahanglan. Kay siya nangandoy kanyong tanan og naguol tungod kay kamo nakadungog na siya sa nga nagmasakiton. Sa pagkatinuod siya nagmasakiton duol sa kamatayon apan ang Dios naluoy kaniya og dili lamang kaniya kundi kanako usab aron dili ako makabaton og kasub-anan sa kasubo. Sumao ni ang pagtulunan nga niagi mga igsuon nga si Pablo
ang iyahang pangandoy nga iyang mapadala og balik nga to si Epaprodito nga to sa Pilipos, tungod kay ang taga Pilipos naguol usab sa pagkabati nila, sa pagkabalita nila kasi Epaprodito na sakit na laygay dito sa Roma. Sa nahimutangan ni Pablo, mao nang sulti ni Pablo nga tinuod gyud nga masakiton si Epaprodito, unya hapit na siya mamatay. Ningon siyang ikaluyan si Epaprodito sa Ginoo nga naayo siya, ug dili lamang si Epaprodito kundi hasta si Pablo gikaluyan usab sa Ginoo. Kay kun mahitabo nga siya mamatay dito sa Roma, musamot kabug-at ni Pablo ang mga panghitabo tungod kay mao ni nagdala sa hinabang ngadto kaniya, unya adto ra matapos ang kinabuhi diha sa iyang mga kamot. So mao ningon si Pablo, hasta usab ako gitabangan sa Dios kay mas labi niya unya ang akong kasakit kun mahitabo ug dunay mahitabo ni Epaprodito. So ingon ana yung sitwasyon ug senaryo mga igsoon. So ningon siya dinhi, tinuod nga nahingawa ako, nahingawa kamo kanako apan wala lamang kamo higayon sa pagpakita niini. Nakasabot si Pablo mga igsoon, no? Wala siya maingon nga sa pag-abot sa hinabang, ningon siya nga dugaya man ana. No? Wala siya mana. Dili na mo ang kasing-kasing ni Pablo. Nakasabot siya ug labaw sa tanan, nasayod siya sa paghimutang sa iyang kaugalingon nga mohaom sa iyang sitwasyon tungod kay nagsalig siya sa Dios nga mao ang naghatag og katagbawa niya siyang kinabuhi. Sumao na nga walay kabalaka sa tang Pablo, sa side ni Pablo nga wala siya makadawat pa og ginabang. Apan dakong kalipay ang iyang gibati sa dihang miabot si Epaprodito nga nagdala og ginabang. So giingon dinhi nga matod pa sa usa ka ilado nga philosopher, no? Sa usa kini ka tawo nga ginganlan og Seneca, no? Seneca, kinsa miingon, ang malipayon nga tawo, ni siya, ang malipayong tawo kontento na sa iyang kasamtangan kahimtang, bisag unsa pa kini o kini nahiuyon sa iyahang kahimtang. So doon ay punto kining maong tao, kining maong philosopher, nga kung ikaw malipayon sa imong kahimtang, sa imong sitwasyon, kung unsa man ang imong sitwasyon karon, ang imong kahimtang karon, dili gyud ka mag-uol o dili ka mangita pa og problema tungod kay ang imong kahimtang aduna man kay gisaligan. Ipahimutang man sa Dios ang tanan og ang imong kahimtang mahiuyon usab kun unsa man ang imong suliran, kun unsa man ang imong panginahanglan tungod kay nakita man nimo ang imong katagbawan ngadto man ni Ginoong Hesus, ngadto man sa Dios, dili gayon nimo igsapayan kun unsa man ang mga panghitabo sa unahan. So manindot yung mga igsuon, no? Si Pablo wala nagpasiugda nini nga mentalidad, no? Sama natong tanang nga mga magtutuo adunay sukaranan sa iyang pagkakontento, kalinaw sulod sa gawas ug uban sa Dios. So doon na tay sukaranan, doon na tay mga basis sa ato ang mga pagkakontento. Dili lang sa gawas, dili sa atong makita kundi inside out, no, gikan sa ato ang kasing-kasing ngadto sa ato ang pisikal nga makita tungod kay nasayod kita nga diha sa gawas ug sa sulod kauban nato ang ato ang Dios. So wala siya mo salig sa iyang kaabunda sa dihang naa siya niini ug wala usab siya magreklamo sa iyang kakuwangan. Nibisan ka sa mga igsuon si Pablo wala gyud mo reklamo nga siya wala na gikaon, wala na sila gamiton, na malipayon na gihapon si Pablo tungod sa iyang baruganan. Matod pa sa Filipos 4:12 nagingon, ako nahibalo kun unsaon sa pagpaubos ug ako nahibalo unsaon sa pagpadagaya. Sa bisan unsa sa matag kahimtang, ako nakatunan ang sikreto sa pag-atubang sa kadagaya ug kagutom, kadagaya ug panginahanglan. So mao ni ang kinaiya ni Pablo mga igsuon nga iyang gipadangat nining maong mensahe nganhi kanato. Kung mahibalo kita nga kun doon naman tayo mga suliran sa kinabuhi, aduna may kakulangan sa atong kinabuhi, ningon man ang pulong sa Ginoo, seek ye first, una pagpangita ang iyang katarong o iyang gingharian o katarong. Kay ang tanang butang, wala siya maingog pipila ka butang. Ang tanang butang nga inyo kulang ninyo iya kanang igadugang. So panalitan igadugang na niya, doon na nagihatang ang Dios kanato.
Doon na pasiuna nga panalangin ang gihatag kanato sa Ginoo. Apan kapos lang pareha ni Pablo, wala mag-abot, wala magtakdo. Apan ingon ang Ginoo, unaha pagpangita akong gingarihan ug ang akong katarong kay kining mga butanga nga inyong gipangandoy sa kinabuhi, ako nang ihatag ninyo. Tanang kakulangan. So unsa may atong kabalakan? So si Pablo din ingon siya, nakat-on siya sa sekreto sa pag-atubang sa kadagaya o sa kawadon. Pasabot ni Pablo, bisan pa sa kalisod o sa karuhay, nagpabilin siyang matiduanon diha sa Dios. Pilipos 4:13, nagingon din, mahimo ko ang tanang butang pinaagi kaniya nga nagpalig-on kanako. Mao ni gingon ni Pablo. Ang iyang gipasabot ni mao si Kristo. Si Hesus Kristo mo'y naghatag og kalig-on niya o naghatag kaniya sa tanan niyang mga panginahanglan. Gawas sa bersikulo mga igsuon nga ato nang ilado na kayo nga bersikulo ang John 3:16. Tingali kining labing popular nga bersikulo sa kasulatan, mao ni mao nga bersikulo nga daghan kayong gihimo na ni nga plake, no? Nga plak ba? Mao ni siya mga bersikulo na mga t-shirt ato ibitay sa opisina, sa balay, no? Kini mao ang bersikulo unya mahibalo biya ta nga ato man gipamalit sumayo na nga negosyo, no? Daghan sa nabulahan ni ana. Gituyo sana sa Ginoo, no? Bisan kung kini adunay maayong rason, numdumi. Kini kung doon na kay adunay maayong rason, imo ning gamiton alang sa kimayaan sa Ginoo. Kini kasagaran gikuha sa iyang kaugalingong isip, usa ka magpadarasig, no? Kanabang ringo din ta nga para ta madasig. Mao na atong ibutang sa tong t-shirt, ato ibutang sa tong balay, maghimo tag bitay sa atong pultahan nga ibutang ning maong bersikulo aron ra madasig. Mao na atong katuyuan. So gawas ni ana ug dili na maayo ang tuyo nato, dili malipay ang Ginoo niya na. Kay si Pablo nagisgot bahin sa usa ka tumong nga iyang nabatunan o usa ka butang nga maangkon gawas sa iyang pagkakat-on. So importante din si Pablo daghang mga pagtulunan nga nadawat sa Dios. Ang importante niya nga iyang mabatunan mao kini ang kinahanglan magkat-on siya nga mahimo siyang usa ka tawo nga makasugakon sa tanang kalisod ug aduna siya makabaton siya ug pagkakontento sa iyahang kinabuhi, luyo sa iyang pagpanlimbasog. Niyo siya dinhi nga nakaton ako sa sekreto sa pagtubang sa kadagaya ug kagutom. Tutungod ini iyang pagkakaton, nakatuna niya kay gituman ni Kristo ang tinuod gayod nga saad nga ihatag kanila. Ug nakasabot usab si Pablo nga si Kristo ang nagdumala sa tanan. He is in control, no? Ang providensya sa Dios mao'y nagkontrolar sa matag kahimtang sa atong kinabuhi ug sa tanan nga mga butang sa palibot niini. So God's providence mao ni nagkontrol, mao ni naggunit, mao ni nagdala ug nagdumala sa palibot niini. Kinsa man ni nas palibot, kita ning naa sa palibot mga igsoon. Ang Dios naghanay sa tanang butang, sa mga balaod, kinaiyahan, mga panghitabo o mga pagkigbisog o mga pagsulay, bisan pagani sa atong gobyerno, sa tanan, sa pagbuhat sa iyang kabubuton sa kalibutan, o ang iyang kabubuton mao ang atong katapusan nga kaayuhan. So pinaagis kabubuton sa Dios, mao ni maghatag kanato og kaayuhan alang sa iyang kamayaan. Siya kasaligan ng matinud-anon o ang atong huyang kayo nga una-una, iya ning palihukon aron mulihok alang sa kamayaan siya ngalan. Mao naging huyang kayo itong una-una, kay huyang man ta nga pagkatao. Wala may perpekto kanato mga igsoon. Busa ang atong pagkamatagbawon sa kaugalingon, dili kini mahitungod kanato, no? Dili nato mahimo nga atubangon ang kalibutan nga naginusara nga walay tabang gikan sa Dios. Kini ang buhat sa Dios sa atong kinabuhi aron tudluan kita nga wala nay lain pangagikinahanglan kundi si Kristo aron kita makalabang niini ug makasugakon niining mga kalisod nga atong sagubang sa atong kinabuhi. Mga kakulangan, mga pagtudlo, ug dili magsalig sa panahon. Usahay magsalig man tas abunda, ugma na ako sweldo. Dili na mao mga igsuon kun dili magsalig kita ni Kristo, dili sa sweldo, no? Panahon sa kadagaya ug alang usab sa katagbawan, atong mapalgan ug makaplagan diha lamang sa Dios.
Ang mga panahon sa kadagaya, no? Lumalabay lamang. Abunda. Daghan tag kwarta. Nindot na siya, no? Kitang tanan dato man ta mga igsuon. Walay di dato nato. Ang problema lang sa uban, ay dato sila pero wa sila kwarta, no? Dato ta diha sa Ginoo. Dato ta diha sa Ginoo. Mao na nga magpasalamat usab ko sa Ginoo, no, labaw sa tanan na antay mga kaigsuonan nga mga arang-arang aruhay nga nagpabilin sila sa pagpangalagad sa Dios. Matinud-anon sila sa pagkabana sa mga buluhaton sa iglesia. Naghimo sila mga butang nga nahibalugid sila nga kinahanglan sa atong iglesia o sa ilang mga kaigsuonan. Mao na mga igsuon nga mao ni ang mga tao nga nasayod sila kung unsa gid ang ilang kaugmaon. Nga ilang kaugmaon mao lamang diha ang Kristo. Si Pablo wala magsalig siyang gasa alang sa iyang kusog. Siya nagsalig sa gitagana sa Dios diha kang Kristo alang sa matag tinuod gyud nga iyang panginahanglan. So mao ni ang kinabuhi ni Pablo. Wala siya magsalig sa mga nangabot nga gasa, sa mga hinabang, wala siya magsalig kundi ang gisaligan mao si Kristo. Ang matag tinuod niyang nga panginahanglan nga diin gitagbo kana sa Dios. Kay dili man ang tanan atong panginahanglan material lang, labaw sa tanan ang atong panginahanglan ang atong espirituhanon gyud tungod kay kita anak sa Dios. So ang ikaduha mga igsuon, ang una mao ni pagmalig-on sa nato sa pagkakontento diha ni Kristo, kinahanglan magmalig-on kita pinaagi sa iyang probisyon. Ang Dios makatagbo gid sa atong mga panginahanglan. Okay, kaduha mga igsuon, daghan kini mga butang nga atong kinahanglan apan duha lang ato ang isgutan kining panlibasog pinaagi sa iyang kusog. Sa ako nang gikaingon nga kung kita man limbasog diha ni Kristo, dili ang atong kusog ang atong gigamit kundi ang iya mismong kusog. Siya ang modala kanato, siya ang mogunit kanato, siya ang mutabang kanato, siya ang mo-provide sa tanan natong mga panginahanglan tungod sa atong pagpanglimbasog pinaagi sa pagsalig sa iyahang kusog nga kanato. Pilipos 4:14 ngadto sa 20 atong basahon mga igsuon, dunganan ta nagbasa kay ubay-ubay man ni atong balikon. Nagingon din na sa 14, hinuon maayo ang inyong gihimo sa inyong pagkigambit sa akong kagol. Kamong mga taga Pilipos nasayod nga sa pagsugod sa pagsangyaw sa maayong balita sa pagikan ako sa Macedonia walay iglesia nga nakigambit kanako diha sa paghatag ug sa pagdawat gawas kaninyo lamang. Kay bisan gani dito sa Tesalonica nagpadala man kamo kanako sa akong mga kinahanglan sa makausa ug makaduha. Dili nga nagtinguha ako sa gasa kundi nagtinguha ako sa bunga nga madugang sa inyong kayuhan. Apan ania na kanako ang tanang butang ug nanghingapin pagani nasangkapan na ako kay akong nadawat gikan kang Epaprodito ang mga butang gikan kaninyo. Humot nga halad o sa kahalad nga inihaw hinangpunon og mahakumot sa Dios. Ug ang akong Dios magsangkap sa tanan yung panginahanglan sumala siyang kadato sa himaya diha kang Kristo Jesus. Ngadto sa atong Dios ug amahan nga himaya angtod sa kang turan. Excuse me. So ato makita mga igsuon din nga gipadayag gayon ni Pablo. Gipadayag ni Pablo nga way lain nagsangkap sa iyang panginahanglan. Way lain makatagbo sa atong panginahanglan kundi ang atong buhi nga Dios. Ang Kristohan nung kinabuhi mga igsuon dili usa kini ka kinabuhi nga naghunong lanta. Dili ni usa ka kinabuhi nga passive, active ni siya. Ang tawag ni Pablo sa mga Kristohan nung katagbawan dili usa ka tawag sa paglingkod lang o sa wala pa kay buhaton. Ang pagtawag ni Pablo maong pagkuha sa bisan unsa nga moabot pinagi sa atong mga buluhaton. Na ay mga katawhan mga igsoon nga kontento na lang gyud sa ilang kahimtang. Apan sayop ang ilang pagkakontento tungod kay ang ilang gitan-aw sa ilang pagkakontento mao ang unsay naa nila. Mao na usahay moingon na lang nga gihimo na lang nilang slogan o na mga mentality nga moingon na ni let go and let God. Sa may gipasabot ni ana, no? Pasagdila na, Ginoo na magigo ana. Okay ra na, ang Ginoo na bahala ana. Pwede ba na siya? Murag dili man siguro. No? Ang mga taga Pilipos milihok,
Mga ito makita, may sumbanan sila. Miliyok sila, sumala sa ilang tinguha, sa pagtabang kang Pablo. Unya, nagsakripisyo gini sila. Tungod sa ilang paghigugma sa Dios. Nanlimbasog sila, pinaagi sa kusog sa Dios. Tungod kay ang kusog nga gihatag sa Dios, natukod pinaagi sa paggamit sa kamatuoran nga inyong nakatunan, pinaagi sa pagkabalaan. So dili gyapon ato. Ang ato ning mga nakatunan sa mga pagtulunan sa Dios, pinaagi sa atong pagkabalaan diha ni Kristo. Dili gusto ni Pablo nga masayop sila sa pagsabot sa iyang gisulti. Ingon pa niya, ubisan pa kini mabination. Maampingon si Pablo mga igsuon kung unsay iyang isulti tungod kay dili siya gusto o siya nagpakabana sa mga katawhan nga maghuna-una unya nga iyang giapas. Mao ang tabang. Mao mga gasa, no? So sa ato padili siya gusto nga maghuna ka nga walay kapuslanan ang imuhang gibuhat tungod kay kuntinto ra siya kung wala ang ilang gasa, no? Kay og balibaran ni Pablo garbo na sana, di ba? Dili man ang tanang tao malipay kung hatagan. Tuo mo ana. Kay na ako'y nasinati nga usa ka tao nga gidadaan to gasa diya sa ospital. Gidadaan na to og ibutang talang bunga mga prutas. No? Ibalo mo mga igsoon, prutas, kuyog mi ako misis. Dala na mo prutas ug uban pang pagkaon. Among gihatag kay mo may naanda na to, di ba? Muduaw gani tag pasyente, duwa tag ospital natay bitbiton. Kay basin laino na sa tagsabot nagunsa man dibtaw. No, naagyo tay dadon. Pero salamat sa Ginoo nga sa paghatag nako gibalibaran gina. Ngano nagpasalamat ko sa Ginoo? Kami ni kaon. Gibalibaran man. Although na ay murag dinagom nga nitusok sa kong kasing-kasing. Pero nahibalo ko nga dili tanang tao managsama. So pagkabati na ko sa dinagom nga natusok sa kong kasing-kasing, nabali ka na oy. So wala ko mubati ang nakasakit yung anak. Nagpasalamat nga po sa Ginoo nga ilang nakita o iyang nakita mismo nga ado na may pagpakabana kaniya o sa pasyente. Mao na nga ingon gihapon anang atong kinabuhi mga igsoon. Ang kusog nga gihatag sa Dios gikan kana kaniya gihapon. Natukod kana pinaagis ka matuoran. So nasayod siya nga ang ilang gasa hilabihan gayod nga sakripisyo. Gasa sa taga Pilipos tungod sa layo kayo ang ilang gigikanan unya ang ila pagyong gipadala si Epaphroditus nasakit pagyud tungod sa iyang biyahe. Kay layo biya kayo. Unsa kay gisakyan ato niya? Nilabang pagdagat o unsa bukid. Unya ang sakyanan nito labing siguro dito kana mang mga bangka o malabang ganig bukid na mga kamilyo, dangki, o wala, sinilas. So, nasakit. Mga din nga, nakita gini Pablo nga usa kadako nga sakripisyo. Unya ang iya pag yung nakita, nga kining maong iglesia, sa ako nang gikaingon, usa kini kakabos nga iglesia, nga makita usab na sa 2 Korinto 8. Nagisgot siya sa tumang kakabos sa mga magtutuo sa Macedonia. Kining Macedonia mga igsoon, mao ni ang lugar di inahimutang ang Pilipos. So nakita niya, naibalo siya, nga kining mga iglesia dinhi, mao ni sa mga kabus kayo nga mga iglesia, dili ni mga iglesia nga dagko nga iglesia mga igsoon tungod kay ang mga katawan adtong panahon na regular gyud ang ilang mga gibuhat, no? Ug unsa la ilang mahatag sa iglesia, mao toy gitapok, gitigom, gihatag ngadto ni Pablo, gibiyahe ni Epaphroditus, no? Kini nga simbahan gilangkuban sa lain-lain nga mga tawo nga adunay lain-lain nga gasa o personalidad. Dili ang tanan adunay dili tanan gifted sa sama sa mga ministeryo apan sa diha nga kita gipasabot nga kita mga igsoon muhatag ngadto sa simbahan sa pagsuporta sa iyang ministeryo, kitang tanan nagigambit niini. So ang atong pagtabang dahil sa iglesia mga igsoon, nagigambit kita sa maong buluhaton. Sa ministeryo. Dili man tatanan pastor, dili man tatanan evangelist,
Apan kita aduna sa kita katampo pinagi sa pagtabang kung unsa atong matag sa iglesia. Kaya ato nakita mga igsuon kung nahibalo mo sa history sa NRA. Salamat sa Dios tungod kay dako kayo ang nadaghan dinhi nahibalo kung unsay na di ini nagsugod ang NRA. Nagsugod tas wala, no? Karon tanawa ninyo. Wala gihapon. Wala na tayo gikinahanglan tungod kay naa na itong tanan gihatag sa Ginoo. Amen? At pakpakan na itong buhin. So ingon ni anak, ang atong pagtabang dili makawang tungod kay gitan-aw ka na sa Dios. Ang Dios mga igsoon dili mangutang kung unsa man atong gihatag katampo atong gitabang sa atong isig kaingon, sa atong isig katawo o sa iglesia o sa unsa man nga buluhaton sa Dios, nakita og tataw kayo dayag sa iyang mga mata nga kana gitan-aw niya nga isip partisipasyon nato sa iyang buluhaton alang sa kimayaan sa iyang ngalan. Pasabot kini nga iya kining buluhaton nga sila nakigbahin o kita nakigbahin sa buluhaton sa ministeryo. O kini naghatag og masihan sa atong paghatag usab. Ang Dios sa iyang kaalam naglakip sa paghatag sa mga halad isip kabahin sa Kristohanong pagsimba gikan sa pagkatukod sa maong iglesia. Kini nga simbahan gilangkuban sa lain-lain nga mga tawo, busa daghan usab ang mga klase sa tao nga adunay mga gasa o gifted nga mga tao nga mahibalo usab kun unsa pagdumala sa maong iglesia. O kini dili usa kay gayon nga butang mga igsuon. Ang atong paghalagad sa Dios, ang atong pagtabang sa ministeryo o sa ministry sa iglesia, dili lamang usa ka butang o one-time deal. Mga igsuon, nasayod kamo nga ang tanan nga anaa kanato iya sa Dios. Ug ang Dios nahibalo kung unsa ang iyang buhaton alang kanato matag-usa. Dili sa ingon mga igsoon nga atong pugson kung unsa atong ikatag sa church. Dili sa ingon nga paningkamutan gyud nato nga do na tay ikatampo bisag lisod ayaw. Tungod kay ang imong presensya dako na kaayo na nga ikalipay sa Ginoo. Na may maka-afford. Pero salamat sa Ginoo mga igsuon kay iya gining gibalance ang tanan. Kini usa ka timaan sa usa ka himsog nga simbahan sa dihang ang simbahan naghatag. Simbahan ngadto sa simbahan. Mao nga kini usa ka bahin sa iyang gisangyaw sa dihang nagsugod siya sa buluhaton sa pagtanom sa simbahan apan dili niya gusto nga kuhaon ang bisang unsa niini. May iso kani si Pablo sa pagsugod niya og church planter man siya sa pagsugod niya og pagtanom og mga iglesia. Unya dunay mga hinabang nga moabot sa iglesia wala gini siya makuha. Wala gid siya mangilabot niini. Sa Korinto iyang gipaniguro nga dili mokuha og kwarta o usab sa Tesalonika. Gipaniguro gini ni Pablo nga ang iyahang pagtukod gigamit siya sa Dios sa pagtukod og iglesia. Ang unsa man ang mga panalangin nga nasa iglesia hands off gina si Pablo. Matod pa sa Tesalonika 2, binagingon, kay nahinumdum kamo, mga igsoon, sa among paghago, kami na naghago sa gabi ug adlaw, aron kami dili mahimong palasonon, kang bisan kinsa kaninyo, samtang kami nagmantala kaninyo sa mayong balita sa Dios. Klaro kayo, ang gihimo ni Pablo, adlaw gabi, nagbuhat sila sa bulaton sa Dios. Ug doon na usab sila gibuhat nga aron dili sila mabugatan ang mga iglesia. Giusab pa na pagsulti sa ikaduhang Tesalonika sa Kapitulo 3:8 nagingon, ni nagkaon kami sa tinapay ni bisan kinsa nga walay bayad kundi uban ang paghago ug paghago kami nagtrabaho adlaw ug gabi aron dili kami mahimong palas-unon ni bisan kinsa kaninyo. Makita na to ang desire ni Pablo. Purely service gayud sa Ginoo. Wala siya magtan-aw kung unsa iyang panginahanglanon. Wala siya magtan-aw kung unsa ang iyang kahimtang, kung unsa ang iyang sirkumstansya. Ang iyang gibuhat, ni focus ra gyud siya pagbuhat sa buluhaton sa Dios. So busa unsang paagi nga nakalahutay ang ministeryo. Nandibaso kung wala siya mokuha og kwarta, yun sa man pagpadayo nila gikan sa simbahan nga iyang gitanom. Wala man siya magkuha og ginabang. Mao ni siya nagtrabaho siya sa iyang kaugalingon.
Nahibalota nga si Pablo mga igsoon nag-tent making. Naghimo siya mga tent para doon na sila income nga dili mabugatan. Hinuon siya pa ang muhatag sa iglesia. No? So, ang atong punto din mga igsoon, wala ta magkonsensya sa mga tao, kay tungod ang Diyos man ang magpahiluna sa tanan. Ang ato lamang, nga diha sa paghatag, makabaton kitag kalipay, kalinaw, o katagbawan sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Mao nang atong punto nga atong makabuot kining maong katagbawan. Kontento kita sa atong kinabuhi diha ni Kristo. Matod pa sa Filipos 4:17, dili nga nangita ako sa gasa kundi nangita ako sa bunga nga makadugang sa imuhang dungog. Makatabang kanimo. So dili day ang gasa mao ang importante mga igsoon kundi ang imong gibuhat alang sa Dios. Ang gasa pakapin na lang na. Kagitanaw sa Dios kung unsa ang motibo, ang intensyon sa atong kasing-kasing, sa atong pagpangalagad kaniya, o sa atong paghahatag sa atong mga resources ngadto kaniya. Tinaw og tataw og klaro kaayo ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Ningon ni Pablo nga nakadawat ko og bugos nga bayad og daghan pa. Nakadawat siya. Wala siya mangayo. Ako nasangkapan pag-ayo nga nakadawat gikan kang Epaprodito sa mga gasa nga inyong gipadala. Usa ka mahumot nga halad, usa ka halad nga nakamutan og makapahimuot sa Dios. Kini usa ka maayong panag-ingnan sa tinuod nga kasing-kasing ni Pablo alang sa ministeryo. Sumao ni ang kasing-kasing ni Pablo. Ang ilang pagpadayon sa paghatag bisan gikan sa ilang kakabos, nagpakita kang Pablo sa buhat ni Kristo diha kanila. So mao ni gibasihan ni Pablo, mao ni gitan-aw ni Pablo nga ang mga katawhan nga iyang gisangyawan sa pulong sa Dios, ang mga iglesia nga iyang gitukod alang sa Dios, ang mga katawhan nagdumala ni mga iglesia, iyang nakita nga nitubo sila diha sa espirituhanong aspeto sa ilahang kinabuhi. Sama ka nato. Nga sila adunay walay katapusan nga mga butang sa ilang mga una-una, dili lamang ang temporaryo nga kahupayan nini nga kinabuhi o kana nga mga gasa na makapahimuot sa Dios. Dili tungod kay ang Dios nagkinahanglan sa atong salapi, kundi tungod kay ang Dios nagamit sa imong ministeryo sa paghatag aron sa pagpalambo sa iyang himaya dinis kalibutan. Nagtinabangay ug makabot nato ang pagkakontento sa atong kinabuhi. Katong mga gasa, katong mga halad nga sakripisyo may usa ka mahumot nga halad ngadto sa Dios, usa ka halad nga dawaton o makapahimuot kaniya. Usa ka pasumbingay sa daang tugon nga daghang dapit nagisgot kun giunsa pagtan-aw sa Dios ang mga halad. Kun ato tan-awon ang daang tugon mga igsuon sa Exodo, no? Exodo 29:18. Wala ko kanong basing na wala sa screen. Okay ra. Ako lang basahon. Ningo dinhi, og sunuga ang tibuok nga laking karniro sa ibabaw sa halaran o usa kini kahalad nga ginasunog para sa Ginoo. Kini mo'y usa ka kahumot, usa ka halad nga kalan-on alang sa Ginoo. Dili na siya literal mga igsuon nga katong atong gihalad nga gisugba nga mga malimpyo nga mananap mo'y gikaon sa Ginoo. Dili ang atong gibuhat nga kinasing-kasing natong gihalad ngadto sa Ginoo mao na gitawag dinhi nila nga pagkaon sa Dios. Kung atong tan-awon sa Henesis 8 Kapitulo 8, 21 nag-ingon dinhi unya si Noah nagtukod og usa ka halaran alang sa Ginoo ug bikuha siya og pipila sa tanang mahinlo nga mananap og pipila ka tanang malinis o mahinlo nga langgam og naghalad og mga halad nga sinunog ibabaw sa halaran. Mao ni pamaagi mga igsoon sa paghalad sa una. Ang atong pamaagi karon mga igsoon ana sa Romans 12. Ang ato ang sakripisyo, ang atong buhi nga sakripisyo mao ang atong kaugalingon, atong ihatag ngadto sa Ginoo. Dili na ta kinahanglan magsunog pa. Ug sa dihang ang Ginoo nakapanimaho o sa mahumot nakahumot ug makahumot sa Ginoo mingon ang iyang kasing-kasing, dili ko na pag-usbon pagtunglo ang yuta tungod sa tao. Nausab ang unahuna sa Dios
Dili man na ingon mag-usab-usab ang unahon sa Dios. Niingon man nga nisaad siya nga dili na niya tunglohon ang yuta tungod sa mga tao. Tungod ka nato. Kung nahinumdum ta sa dakong lunop sa tibok kalibutan sa panahon ni Noah, unsa may gisulti sa Dios? Mao ni ang akong timaan sa akong saan ang usa ka bangaw nga gipakita kanila nga dili na niya gunubon ang kalibutan pinaagi sa tubig. Unsa may sunod igunob? Nahibalota sa Peter nga gitagana ta nga masunog ning kalibutana. Ngano man kay Elisa niya bag-o. So mao nay katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Gipakita ni Pablo nga ang Dios nahimuot sa ilang ministeryo sa paghatag. So na sila di ay ministry of giving, no? Naa sila ani. So Filipos 4:19 nag-ingon, og ang akong Dios maghatag sa tanan yung gikinahanglan sumala sa iyang bahandi sa himaya diha kang Kristo Jesus. Kini mao ang sama nga kamatuoran nga gisulti ni Kristo sa wali dito sa bukid. Katong Sermon of the Mount sa Mateo 6 nag-ingon diha 25. Busa sultian ko kamo ayaw kamo kabalaka bahin sa inyong kinabuhi kun unsa ang inyong kanon, kun unsa inyong imnon o kun unsa ang inyong isulob. Dili ba ang kinabuhi labaw pa kay sa pagkaon o ang lawas labaw pa kay sa bisti? Tanawa ang mga langgam sa kalangitan, wala sila magpugas ni mag-ani ni magtigom sa mga dapa apan gipakaon sila sa inyong langitong Amahan. Dili ba ikaw mas bililhon pa kay kanila? Dili ba kita mas bililhon pa? Apan sultihan ko kamo nga bisan pa si Solomon sa tanan niyang himaya wala makabisti sama niini. Ang mga bulak, maanindot kayo. Ang mga kulor, nindot kaayo. Busa ayaw kabalaka nga mag-ingon, unsa may among kanon, unsa may among imnon, unsa man ang among isulob. Kaya niitong panahon ng mga igsoon, ang mga hintil, nagpangita nining tanang mga butang, ug ang inyong langitong Amahan, mo itong hinumduman, ang inyong langitong Amahan, nahibalo nandaan, ug nahibalo na kung unsa ang inyong gikinahanglan. Apan pangitaa pag una ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagamatarong ug kining tanan mga butang nga igadugang ra kanyo. Busa ayaw kabalaka bahin sa ugma kay ang ugma mabalaka alang sa iyang kaugalingon, igo na alang sa adlaw ang kaugalingon nga kasamok. So dinhi nabiuloan ni Pablo nga ang ilang regalo mahimo nga nagpabudlay sa mga kaigsuonan sa simbahan. Apan kini gitapos ni Pablo pinagi sa pagpahinumdom nga ang Dios mo'y muhatag kanato sa atong kusog sa pagpanglibasog. Ningon siya sa bersikulo 4 sa 20, sa atong Dios ug Amahan himaya hangtod sa kanturan. Dinhi mo ni ang pagpanamilit ni Pablo tungod kay kini maong basahon sa Filipos, mao ni ang katapusan nga kapitulo nga atong gibasa. Nga ang tema nini mga igsoon kung atong tanawon the whole picture nining basahon sa Filipos. Ang iyang tema anak mo si Kristo. Si Kristo lamang. Dili lamang siya atong Dios kinsa ang ngayon nga kadlukan ug tahuron tungod sa iyang kabalaan ug gahom, siya usab ang atong Amahan. Mao ning giingon diha sa bersikulo 20, sa atong Dios ug Amahan ang himaya hangtod sa kanturan. Gipadayag ni Pablo nga dili lamang siya atong Dios kundi ato siyang Amahan. Siya usab ang atong Amahan nga nagtiman kanato ug nahigugma kanato ug nagabubo kanato sa iyang grasya ug kaluoy alang ni atong duha ka butang ang ayan himaya hangtod sa kanturan ug sa kanunay nagapanalangin ang Dios. So sa katapusan ni mga igsoon nangumusta si Pablo sa mga katawhan. Iyang gipadayag kadto sa mga taga Filipos. Ningon siya nga ipangumusta ko sa tanang mga balaan, bersikulo 4:21 ngadto 23 nagingon, ipangumusta ko sa mga balaan diha kang Kristo Jesus ug ang mga igsoon nga niya uban kanako nangumusta usab kaninyo. So makita nato diha adunay pagpakabana. Nangumusta kaninyo ang tanang mga santos ilabi na mga sakop sa panimalay ni Caesar. Nganong naa na may mga Kristohanon dito sa balay ni Caesar sa Romano. Kung nahinumdum ang mga igsoon sa pagkabilanggo ni Pablo, tagurha ang gwardya anak niya
magpuli-puli sa usa ka adlaw. Wala na sila mahimo inigsangyaw ni Pablo. Kaya ana sila apil sa talikala diha ni Pablo. Kung doon ay mo bisita ni Pablo, ampuan ni Pablo, magsangyaw sa pulong si Pablo, ang mga gwardya niya nga nasa iyang kiliran, wala sila'y mahimo kundi mamati o namati sa pulong sa Dios nga gisangyaw ni Pablo. Mao ni nga maong bersikulo mga igsuon nga ningon din nangumusta kaninyo ang tanang mga santos. Unsa may gipasabot ng santos? Ang mga magtotoo. Ang tanang mga santos, labi na ang mga sakop sa panimalay ni Cesar. Ang mga sundalo ni katong nagwardya ni Pablo. Ang grasya sa Ginoong Jesucristo maguban sa imong espiritu. No? Sa bersikulo 22, klaro kay nga ang bunga o rason sa iyang pagkabilanggo, sa iyang ministeryo, wala mahunong sa dihang siya miapilar kang Cesar o gidala sa mga ang kadina ngadto sa Roma. So ni apilar ni siya ngadto ni Cesar o wala gayon muundang ang ministeryo, ang pagpalapad sa gingharian sa Dios dinis kalibutan. Pinaagi sa grasya sa Dios. Dihay mga santos, mga igsoon diha kang Kristo, gikan pagyud sa kaugalingong panimalay ni Cesar. So dako kayo. Dako kayo o gikatabang sa buluhaton sa Dios ang pagkamatinud-ano ni Pablo nga wala siya gipili kung kinsa iyang gisangyawan. Sama usab kanato mga igsoon, nakakita kita sa mga katawhan nga atong sa palibot. Tan-awa kana sila nga kalag nga nagkinahanglan og kaluwasan. Basin unya nga katapusan na lang nimo nakita ng tawhana, imo siya nasira, nakadawat siya ni Kristo, Ginoong Hesus nga mahimo na personal manuluwas unya pagkaugma wa na. Nahibalo mo nga kung usa ka kalag nga madala diha sa tila ni Ginoong Hesus, magkumbira ang langit. Mo na mahinungdanon kayo mga igsuon. Dili sa ingon nga dili kita magpakabana sa atong mga kaigsuonan. Ang atong mga pananaw nasa unahan, apan tanawa ang nasa inyong kiliran, ang inyong pamilya, ang inyong mga parinti, nga wala pa in taon makaila ni Kristo, nga wala pa relasyon diha ni Kristo. Gahini og panahon. Sangyawi sa pulong sa Dios. Gibuhat sa Dios ang iyang plano alang sa iyang katuyuan ug bulahan kita nga mahimong kabahin sa mga plano sa Dios bisan unsa pa ang atong pagadadon. Mao ni gitapos ni Pablo mga igsuon pinagi sa pagampo nga nagingon siya gitapos niya pinagi sa pagampo nga ang grasya ni Kristo manaa sa imong espiritu ug ang pinakasentro nga tema nini mao ang sulat ni Kristo. Busa atong timan-an, ang luha lamang kapag tulunan nga atong makita dinhi mga igsoon sa kadaghan sa mga pagtulunan nga atong masinati o atong mahimo nga kita makabaton og kasinatian diha ni Kristo pinaagi sa pagkakontento diha kaniya. Mao lamang nga kita magmalig-on pinaagi sa iyahang provision. Ang ikaduha, manlimbasog pinaagi sa iyahang kusog. Kay kitang tanan mga igsuon nagkinahanglan sa Dios. Og wala ang Dios sa atong kinabuhi. Wala gyud tay mahimo. Kay dili kasaligan kung unsa man ang mga butang o mga bahandi nga atong gihuptan sa kalibutan. Kay mag-unsa man unya kung tag-iya ka og imo ang kalibutan apan ang imong kalag pagalaglagon unya didto sa kalayo sa impierno. Busa mga igsuon, adto kita makontento sa dili gayud mahanaw. Mao na ang pinakasikreto agi o pagtapos ang pinakasikreto sa atong pagkakontento mao si Ginoong Hesukristo. Amen. Magampo ta. Amahan mo langit noon, salamat Ginoo sa pagtulunan nga imong gihatag kanamo. Lord, ang imong pagkabalaan Ginoo mo among giila. Nga ikaw gayud ang Dios nga labing gamahanan. Ikaw ang Dios Ginoo Lord God nga naghatag sa tanang kayuhan ug sa mga butang among panginahanglan subay usab sa imong kabubuton. Salamat sa imong gugma Ginoo ug sa imong grasya nga imong gibubo sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nga ikaw gayud ang Dios nga matinud-anon sa imong mga saad ug wala gyud ka mausab ug wala ka mabalhin gikan pa kaniadto hangtod karon. Salamat ni kapunon Ginoo labi na gyud sa imong mga katawhan nga niya dinhi. Lord nasayod ako Ginoo Lord God
Nga dayag sa imong mga mata, Ginoo, ang among gihimo. Imo nakita ang tanan, Ginoo, ang ilang mga kasing-kasing. Busamahan kung doon naman sila mga gipangandoy, Ginoo, Lord. O na doon sila mga hangyo, mga yango, Ginoo, mga pag-ampo. Lord, nag-ampo ako, katubagan ni Ginoo, nining kahaponon. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan, kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.